Kaning magkatigulang na taba kanang di ma-miss jud ay nimo ang inyohang kinabuhi sa unang panahon. Sa bukid labi na nga abundant bitaw ka sa mga prutas kani tanan nga mga prutas o pagkaon diri sa video dili ni original pero kani tanan naa gyud ni sa amoa sa unang panahon. Tapos free lang yun namo makaon tanan-tanan. Dili mi magutman og mga pagkaon sa una kay kugihan to sila si mamag si papa. Plus akong magawang sigig pananom og saging. Tapos klase-klase na ami 7 ka klase yata nga saging sa among bukid sa una. Kung kugihan lang yun ka mananom bitaw, di gyud ka gutmon sa bukid. Basta dili lang ka magtinapulan. Tanan klaseng lagutmon mga prutas kaning avocado. Aranghita gyud daghan mi sa una. Kani mao ni among lungagan o murag pasaw sa baboy ba nga kaldero. Tapos kani nami ampalaya na mga gulay, frisko pa kay mga gulay kamutihan ni mama daghan kaayo na apod koy ako ang mga kamutihan o gulayan. Grabe gyud to. Mot makamis gyud siya tapos kani mga uhong kang mga bulad lipay na kay mi ana. Sa una kaning tilaob nga lami kaayo frisko pa kay tamis kay mga gulay prutas. Tus native nga manok nga may kapayas ug kuan nga salad na tapos kani unsa ni anagon kaning mga pagkaon nga basta lami kaayo siya. Mamiss jud ay nimo bisan pag-asa ka ni abot bisan pag niabot ka diri banan ni anan kaabot ako diri sa Europe kani og tawag na mo ani gabintuod tapos parisan og paksiw nga kani nga isda sa bato agoy lami na kaayo na siya sus malipay na ko ana makakaon ko ana paborito na ko ng mga kanaon balanghoy kanang tangkong gisahon lang ng tangkong agoy lami na kaayo guys kalabasa nga labok kaayo kana siya. Naa ni tanan sa amoa sa una nga presko kaayo mga gulay ni mama.